Ayong gabi kanan yung tanan mga ma'am sir. So kay nagmahal naman daw, nagmahal na ang bugas, nagmahal na ang tanang mga panalitonon karon, nagmahal na ang ah, gasolina. So unta mo mahal na pud unta ang mga sweldo sa tanang mga trabahante, tanang mga trabahador o mga unsang mga nan nasa mga kumpanya ba tanan-tanan nga nagpasweldo. Mamahal na pud unta kay sud kayo mamahal ra ang mga panalitonon, mamahal ang mga bugas o kanang gasolina ni ang mga sweldo pretirang gamaya ana labaw pag labaw pag nagdayok ka na unang unta ipatas puta tanan ba no kay kanang loy pug kayo ng ang mga trabahante, mga barato ra kay sweldo niya tapos ang palitonon mahal kayo ana lugi manang unta mapansin ni sa tanang mga kadagkuan sa mga kompanya nga ilang mga trabahante padak-an pa nagsildo kay para patas ba nan lang best tanan.